Kamong mga babae ba, murag ang inyong hunahuna dili hinon tanan, pero murag mo hunahuna sa kalibutan nga the more ablihan inyong lawas diha sa publiko, the more nga mahimo mong beautiful. Tinuod ba na? Do you believe on that? Nga the more nga inyong ablihan ang inyong lawas, kanang gamay na lang kayo ibutang nga tabon, the more nga beautiful mo. Oy, maunay paradigm sa kalibutan. Congratulations, kay wa mo din himo apilana. Kay mauwaw mo sad mo ablihan na inyong lawas, kay wa naman say makita diha nga arang-arang. Nga tiwasono naman sad mo kasagaran. Pero para sa mga batanon karon, sus, maningkamot yun sila. Ablihan yun ang lawas kay maog ginay makahatag og beauty. The more nga buhato na-emphasize ang lawas, mamatay ang kalag. Muna inigkuyog sa uyab, niya ablik ang lawas, ang uyab sad, yawanon sad kayo, hala dayon, yawa-yawa dayon, tinukhangay, hangtod na lang mga buntis, way mga kasal. Unya, kay wapa may kasal, ala, puyo-puyo lang usa, niya kay wapa masay pangita, adto na sa ginikanan magsaling. Kapoy, no? Usahay mo anhi pa dinhi.